Mayong adlaw, mga binati, ug minahal kong matalomnan. Welcome to my channel, welcome to Eko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod. Eko Live, there is sa municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalom. Ako naghahangyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyong kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Unsa may rason nga ato man na silang suportahan kanunay para magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan o kuan para mahimo pa ang mga iplano o mga programa gihimo kini alang sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Welcome to my channel, welcome to Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eko Live diri sa municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalom. Ato ning buhaton guys. Magkinabangay jud ta para daghan tang mahimo nga programa alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay. Man itong buhaton guys. Manag-iusa og teamwork o pagtinabangay para makabot nato ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Balikon ko, ato kayong suportahan ang administrasyong kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Eko Live diri sa municipality of Matalom. Eko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, thank you and God bless to all Matalom.